Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista sa mga martir. Sila si San Pedro Bautista ug San Pablo Miki ug mga kauban nga mga martyrs. Kipang martyr ni sila dito sa Japan. Lain na sad ni silang mga saksi nato, dool-dool na ni siya kay mga 1597 or mga 16th century na martyr sila tungod sa ilang pagsaksi sa atong pagtuo bisan pa man o gihulga na sila sa kamatayon. Pusa padayon tang mag-ampo nga ngato untang mga leader sa simbahan ug sa gobyerno kamao untang mosaksi sa atong pagka-Pilipinos ug sa atong pagka-Katoliko nga nasod, pinaagi sa ilang mainiton ug mapaubsanon nga pag-alagad sa atong katawhan bisan pag magkalisod-lisod sila. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato ato sang iampo nining misa nga hatagan unta sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa tanang mga santos, nagtawag ka sa mga martir, San Pedro Bautista ug San Pablo ug mga kauban nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa krus, itugot nga tungod sa ilang pangama, magmaisog kami sa pag-amping hangtod sa kamatayon, sa pagtuo nga among gihuptan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Maingon nga ang pinili nga bahin nga tambok sa halad sa panaghiusa, gilain alang sa Ginoo, mauusab si David nga gipili gikan sa mga Israelita. Nakigdula siya sa mga leon ug sa mga uso, ingon og kini mga nati nga karnero ug gagmayng mga kanding. Sa gamay pa siya, nakapatay siya ug usa ka higanti aron pagluwas sa iyang katawhan. Nagbutang siyag bato diha sa iyang saplong, ug gitumong niya ug gitapos niya ang pagpanghambog ni Goliath. Nagampo siya sa Ginoo ang labing halangdon, ug gihatagan siya kusog aron makapatay ni adtong bantog nga sundalo, aron ang mga nasod magbaton og pagtahod alang sa gahom sa iyang katawhan. Ang katawhan nagpasidungog kaniya tungod sa iyang pagpatay sa 10,000 ug sa gipurong-purungan na siya nga hari,
Gidahig siya nila tungod kay pinili siya sa Ginoo. Gipuo niya ang tanan niyang mga kaaway ug gidugmog niya sa dayon ang mga Filistihanon aron dili nagayud sila mahimo nga usa ka hulga. Sa tanang mga butang nga gihimo ni David, nagpasalamat siya ug nagdaig sa balaan nga Ginoo ang labing halangdon. Gihigugma niya ang iyang magbubuhat ug nag-awit siya sa mga pagdaig ngadto kaniya sa tibuok niyang kasing-kasing. Nagbutang siya mag-aawit diha sa altar aron maghatag og matahom nga huni. Gihikay niya ang mga panahon nga pangilin sa tibuok tuig ug naghimo niini nga mga dagkong higayon. Ang templo milanog sa mga pagdaig sa Ginoo sa tibuok adlaw. Ang Ginoo mipasaylo sa sala ni David ug nagtukod sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Naghimo siya og usa ka kasabutan uban kaniya nga siya ug ang iyang mga kaliwat maghari nga masanagon sa tibuok nga Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ang Diyos nga kung manluluwas. Daigon ang Diyos nga kung manluluwas. Ang paagi sa Diyos dili masayop. Ang saad sa Ginoo gisulayan sa kalayo. Siya usa ka taming sa tanan nga nagadangop kaniya. Daigon ang Diyos nga kung manluluwas. Mabuhi ang Ginoo ug daigon ang akong bato. Ibayaw unta ang Dios nga akong manluluwas. Busa isang yaw ko ikaw, o Ginoo, diha sa kanasuran. Ug awiton ko ang pagdaig sa imong ngalan. Daigon ang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag og dagkong mga kadaugan sa imong hari, ug nagmaluluyon ka sa imong gidihugan. Kang David ug sa iyang kaliwat sa kahangturan. Daigon ang Diyos nga akong manluluwas. Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong
kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Hari Herodes nakadungog niining tanan kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Hesus. May mga tao nga miingon nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Hesus, siya miingon siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha pagpatay kaniya apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ra gayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlawng natawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes o sa iyang mga bisita. Busa, ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan. Mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto kang Herodes og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga opisyal o mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo og miadto sa bilangguan o gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan.
Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod niini miadto sila og gikuha nila ang iyang lawas og gilubong. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining istorya ni Herodes ug ni Juan usa ni ka pagpahinomdom nato nga ang tinuod nga tawo nga nagtuos Ginoo ug nagsunod sa sugos Ginoo lisod-lisoron gyud sa tawo nga nagsunod sa yawa. Lingyay mong tupad ing nakinsay gisunod nimo ron. Ana. Nagsunod ganitas Ginoo, makapaabot gid ta nga lisod-lisoron ta. Nya kanang naglisod-lisod sa usa ka tawo nga nagsunod sa Ginoo, mao nay nagsunod sa yawa. Mao na si Juan nga nagsunod sa Ginoo, nga nagbadlong nga hunongon ang sala, maoy gilisod-lisod sa makasasala nga mao si Herodes ug sa katapusan gipunggutan gyud sa ulo. Sa atorong mga politicians, kinsa may gilisod-lisod ang mga Marcos, mga Pinklawan o mga Duterte. So makita na ninyo ug unsaon nato paghukom. Apan kun ang naglisod-lisod mausad ang mga Duterte, sila na sad maoy instrumento siyawa. Pero sa pagkakaron, murag sila'y gilisod-lisod. Ang amahan nga nagsigig badlong sa drugas o sa insurgency o corruption, priso. Ang anak ni badlong sad, impeach. Ang mga supporters, taktak. Naasay kaso, ang usaga, tago-tago na. Ana. Mao na siya ang duwa sa kalibutan. Nya, kamo, unsa man, sugot mo lisod-lisoron o dili? Way tingog. Mura mo mga patay. Depende na sa atong paghukom. Mao na kining mga martyrs karon sa Japan, San Pedro, kaning Bautista o sila si San Pablo Miki. Mao ni sila San Lorenzo Ruiz, mao man ni sila mga tuiga sunod ra San Pedro Calungsod. Mao ni sila atong mga duol-duol gyud sa atong nasod nga nagpakamatay, naglisod-lisod para sa pagsunod sa Ginoo. Ug unsa may bunga kun lisod-lisoron na ta, musangko gid ta sa kasantos, ang kabalaan. Ug kining mga santos mao ni sila ang gitawag dili lang mga modelo sa kinabuhi nga Dios non, kundi agianan sa pagbaha sa grasyang Dios non ngadto sa katawhan. Kanindot unta kon mubaha ang atong mga grasyang Dios non. Lingian na sa imong tupad ing na nagbaha na sa inyo. Dito smulaw ni baha, di man to Dios non kay ni banlas mas mga sapa o ni banlas mas mga balay. Ang Dios non nga grasya basta mo na ginay mo baha, daghan ang mahimong mga kaayuhan. Muna sa inyong tanaw dinhi sa atong parokya, naabay baha sa grasya o uga? Naay baha gyud. Bag-o pa lang tang gibahaan kadtong pag Santo Niño nato nga kana ganing festival. Himo gito nato bisag mubo ra kay panahon kay ni baha ang slots.
pero nindot sa tato mubaha sa unta sa PPSC o sa DPR o sa Grace. O inibaha ang sa Santo Niño, naughan man hinoon ang naughan man ang Grace, ang PPSC o ang maingon sad moron ayaw sad padiroy kay di sad namo makaya og upaton ato lang one at a time lang ning ato bitaw sad musabot lang gid ana nya karon kay manaman to unsa naman si atong pabahaon karon kanina sa tingaling PPSC kay sus ato narbang sugdag tukod ang atong bell tower, ang atong CR diha ug ang atong adoration chapel atong sugdan ba kay para makuana human-human gini siya unta inig pista nato kun buhi pa mo karong July 25 kanindot unta. So atong pabahaon ha mga online parishioners o kitang mga territorial ato na sa ning pabahaon. May na lang na nga mao ni atong pabahaon kaysa ang atong dugo mo'y atong pabahaon. Mga igsoon, si David gidaig diri sa atong unang pagbasa tungod sa iyang paghatag sa iyang kaugalingon aron gamiton sa Ginoo. Bata pa kay siya. Iya nang nabuntog ang sundalo nga arogante kayo sa Gulayat nga champion sa gubat tungod kay ang Ginoo mipabaha sa iyang kusog ug sa iyang kalig-on ngadto ni David. Ang ato sang mga martyrs nibaha ang ilang dugo apan malipayon sila nga mibuhat ana tungod kay gitagaan sa sila sa Ginoo og mga grasya. Nagbaha ang grasya sa kalig-on sa pagtuo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daigon ang Dios nga akong manluluwas. Di gid ta pasagdan sa Ginoo, iya gid tang luwason. Hinaot unta ang ato sa mga leaders sa atong nasod, labi ng ato mga gobyerno, kinirong ilang panagbangi wa magkasinabtanay nga nakaapiktar kayo sa pagbaha gyud sa baha nga makamatay sa atong mga kasilinganan. Mahunong na unta ning ilang pagsigi og dawat ani mga yawanong mga batasan. Mga dato naman gini sila nagbaha naman gini ilang grasya, matagbaw unta ni sila sa ilang mga kwarta ug ila na untang ibalik sa nasod ang angay sa nasod. Matod pang Kristo, give to Caesar what belongs to Caesar and give to God what belongs to God. Unsa may pasabot ana, si Caesar mao ang kalibutanong pangulo, nga ang tinuod nga pangulo dinhi sa atong nasod dili kining atong presidente, kay ang nagpili niya kita man, kita mao iyang amo, dili kay siya mao amo, pero kay na lipat man sila karon mao ning wa siya kahimo ang ato rong pangulo, wa makahimo pagpugong sa mga yawanong buhat labi na gyud kining corruption dinhi sa atong nasod. Hinaut unta nga makahimo siya nining iyang pila na lang ni katuig, murag duha na lang, wa na gani kabo mga duha na lang katuig ang nahibili niya aron siya makapruiba nga matawag siya tinuod nga alagad sa atong nasod isip executive branch nga presidente ato nang iampo. Og ang ato sang ubang mga katauhan, mga leaders, di ta sila malipat nga mura nanog sila tag-iyas nasod. Kung dili sama ni David, mapaubsanon siyang mialagad sa nasod sa Israel hangtod yun sa iyang kamatayon. Si Juan sad nga magbubunyag nga mao na gyud nag-andam alang sa pag-abot sa Mesiyas, malipayon pod siyang nagpakamatay og nag-alagad sa katawhan hangtod gyud sa iyang kamatayon. Batan-on pa lang kay siya, mga 30 edad, 30 anyos. Lagi katapusang lingi sa imong tupad na okay na nimog patyon ka.
Nako no. Bisag mga tiwasuno na kaignaong. Di lagyapon gusto mamatay pastilan. Sao na na. Ako na. Ngayo kita gracias Ginoo ani. O giampo na to. Labi ng ato mga batanon karon. Mahimo unta silang ligon sa pagsunod sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Mga igsoon, magmalampuson kita sa atong pagpakigbatok sa dautan kung kanunay tang magsunod sa kinabuhi ni Kristo labi na diha sa iyang pag-antos o kamatayon. Busa, malaumon kitang muduol sa Ginoo ug moingon, patalinghogi kami Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sama kang San Juan, mamahimong maisugong, magsangyaw sa Ebanghelyo sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, atong abagan ang pagpakigbisog sa simbahan, batok sa mga gahom, sa kangit-ngit nga nag-ulipon sa katawhan, diha sa kasamok o krimen, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga isip mga matuohon, mupadayag kita sa atong pagpakabana, batok sa mga nagpahimulos ug alang kanila, nga gipahimuslan pinaagi sa politikanhong pagpugos ug sa dunot nga mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga sila nga nabiktima sa pagpanaog-daog sa katapusan, makaangkon na sa hostisya, kagawasan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga si Halangdong Chupilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga sila nga nagantos ug namatay diha sa pagtuo, makaangko na sa ilang langitnong ganti, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Langitong Amahan, ang imong gugma kanamo dili gayod mausab. Busa dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O santos nga Amahan, dawata ang mga gasa nga among gihalad kanimo sa pangilin sa mga santos nga martir, itugot kanamo imong mga alagad nga malig-on kami diha sa among pagtuo sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ang imong santos nga mga martir sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Pedro Bautista o mga kauban ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita sa pagsaulog namo pinaagi niining Dios non nga bangkete sa langit non nga kadaugan sa imong santos nga mga martir nga sila si San Pedro Bautista ug mga kauban. Nangamuyo kami kanimo Ginoo nga sa pagkalawat namo dinhi sa pan sa kinabuhi, hatagan mo kami sa kadaugan ug sa among pagdaog, pakanon mo kami gikan sa kahoy sa kinabuhi diha sa paraiso. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Kung atong isunod ni San Juan sa mga martir, maluwas gyud ang atong kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo Panausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.